Ah. Sa laing dapit. Ara ka diha. Nabigay akong lagay. Ito, mga on may mga to. Wow, amazing. Ablihi ko, be. Ablihi ko. Abli ka ni ba? Look. Ah. Hey, mga ting. Ay, magsaba awa. Hello! Iyo kay bukat-kat ba? Balik ka. Yan o. Ako zoom. Murag bang-bang. Tulo ko niya. Duha ra kita. Usa, duha, tulo. Pagkitaa asa ang usa. Magyang itlog wa na bagnos kay. Mao ni gipugong kay og ang itlog pa to nung usog ni kapyat ang itlog yan nagigot ba. Ala, tagisa eh. Ala si Papi may kasi mubugha og lugdi. Guys, step 1 guys. Step 1 kay mao nang step 2. Kuya og porma ko nimo gud bubuha og lugdi. Kana ra sipon ba og gisubawan? Oh. Murag igit. Hey, what's up mga choy, nami karon na nanapod mi diri sa bukid. Sabaan mo choy? Choy, saba ka kadi choy. Kaya gina ko si Topper the unsa ni? The Chika Hot Boy. Chika Hot Boy. Chika Hot Boy. Unsa na dos ana? Ari mis babaw mo mig butong. Oh, mig butong diri. Nalami sa kapaya so wala hinog oh. Tara. Walay kuan, walay hinog. Nya. Ang kay Mito pud wa pay hinog ang kay Mito. Kubra da bala ka. Ikaw ba na si Butong? Mamutong mi diri, mamutong. Boy tungol da. At check upon daw nato imong tungol. Tanli ba TV ba? Mahiya mo sa kauwaw. Tanas sa bukid guys. Oo. Nini ka na ka na makitaan mo sa bukid kanina na kana naipayag niya. Naikuan ba? Naay tangad. Dira ka kabutungan, kalubihan. Dapat na kalubihan na dako. Sa morning. Dani kapay sinog. Ya, kuha na mo kapay sinog ha. Kapay sinog amo kuha na. Kaon mi. Mananghid ta bala we. Bala we ni response we. Nanguha na mo. Yes, dira ko ka kay di. Oy, sa appetite na toon niya. Dessert ba? Snack ba ito ha. Wa may ni-response. Salamat na lang amo nagikuha ang kapayas. Mo may yuta sa kung igsoon sa kong mama ba diri niya. Naray nag-atiman diri. Dira. Kanang nga payag. Ka kapayas. Timing kay kami nakaon na ang koknit wa pagkaon. O tara dito. Tara di gamintin diri kay. Sila may nagkuan diri nag-maintain sa kanang yuta ba. Kay og walay mag-maintain kay malibon man gud sayang way makuan ba. Sani? Way matanom. Oh tara. Atiman sa yuta diri. Chukoy! Ang kapay sinog amo gikuha. Ang kapay sinog di ba? Gamay.
Kapoy per. Karon mami katangas diri balik diri. Nindot mo diri nga spot good. Ya ang ari may mga sa babaw ug butong. Sa una ari mi diri magdakop-dakop, mangahoy mi diri ba. Nawan alay kuan giuling na oh. Na. Diri dahangin ni taklong diri ubos diri. Mo ni tuktukan mo ni pinakatap diri sa yuta sa among kuan. Haigsoon sa among mama. Dira, actually guys, kaog actually. Actually guys, diri guys spot guys. Mo ni suwayan sa mga kuan diri mga powering. Mga foreign affairs. Power Rangers. Tapos mo na. Kan mi ani ma'am ni kanano na mo gud kini. Giga ano. Kanding-kanding, wa man na hinog pahinga sa butang ka nang kuan. Ah diro hinog. Di na na kita. No. Mo ni green peas. Giga ano. Mura green peas na. Gus. Giga ano min. Hinog manigod kini hinog. Giga ano. Terus. Terus. Na mi butong kuha na. Taob ko sa bawod. Ikaw na miss. Darang view oh, lindot kyo. Hindi mo maingon nga ka ng naka sa probinsya basta di ka kitaan eh. Kita di gani kanay mga pagpayag ba na ka nang gipang tayan na. Hindi magkakagnaw. Katong kami bibinong magmayon ba. Wala lang. Dito pa dong ubos ay sapsapa ato may munghuag kuan piyo. Wah. Asa gire? Ari. Ang ito. La tubo lami kini. Napir. Napir na eh. Tilawi ko no. Ikaw na. Tilawi ba? Basig kuan na. Pwede na mahimong tubo. Nipper. Hapit maabot sa kuan. Kabutungan. Wala ang sambag nawa. Nabali. Nabali ging sambag. Wan ami balikon diri tamis ra ba kay to? Mura siya kamay kinugay katamis. Ha? Gipikat imong mata. Nabali na. Uy. Nabali mang sambag. Oh, tamis kay na. Basta bunay. Aslum. Mao gini pirmi ka nang kuan, hangulan sa mga igagaw. Kinsa makaon nagkuha. Hala. Na gamay. Nangabali la yang sanga kay tungod sa bagyong udit. Nalibo na kay diri. Kini may aslum. Ang kakao diri sa dahang gitubunga no, ay hinlog. Melag na kakao diri makita na mo. Basta na tayo. Gihanga kay. Pag hinihinay ito, basig na banakon diri no. Uso king kuan unahan sa amo anay kuan. Kubra. Gakubra og kwarta. Dara banakon. Ari mi diri kay. Dara na butong ah. Nanamis ka butongan. Kanilang. Kini na mubo nga punuan. Ang kemito na bali sad na. Butong buang aga. Hindi ko nga may butong yari. Wala maghinay lang kita diri kay. Na ay kuan. Basig na ibitin. Oh, way lubi, way bunga win. Diri na. Oo na wala lagi. Pangawat. Da. Da. Yari sila kuha kuha. Nalibo na di kay diri. Dubos ba? Hindi na kuha. Law ay bunga eh. Na eh. Na kinilang na. Taas kayo. Si taas mo buram lagod. Na ara ba na kay na diri na maligid ubos. Asa na nabita? Na kana ba kana? Ay kana. Oh. Ati gamay kayo. Ate daghano nimo kahurot ka. Diro. Nam ni kuan diri. Ispan diri. Wala na lang giatiman, murag baligya na nila nga yuta ba. Ispan nga ambil. Kuan na per durian nga punuan. Durian kana ba? Basta tubos na sila pa tubos. Natoy kuan dito. Okay, bunga daw. Ha? Kana di gabitay na. Tubos na sa pa. Durian na. Dagan gini kuan diri. Oo na durian. O kan durian gyapon na. Nang rambutan, lansunis. Bunga rubi. Lusot bos, lusot bos. Nalungat. Una ko ano.
Ito king cobra. Kuya okay na ba naibitin galuko. Galuko kay nauwaw. Lako na. Kanang katul kay ba unsay nga na? Kang gabitay ba kanang katul o anipay ba? Narambutan man na pero naaw na. Kana ba nga punuan? Oh, kana ba nga punuan kan rambutan. Aw durian rambutan. Kakao wala li bunga. Tamis kina nga kakao. Libo na pa. Wala pero wala din na. May bunga. Kana ba kanang may sa ba? Asa wala lagi na. Dili kana. Bus pa na. Ha? Oh, ako dira ikaw. Itagdag lang diya. Ako lang saon ha. Iyawan. Iwan. Yan na yung mata. Oh, kana. Ina lang gyamo saon na ala. Ina lang uno ina. Bonita na to yung iPhone 15 gid na wa. Mo ni ang kuan nga napalit niya sa iyang pag-vlog iPhone 15. Oh. Asyo piil. Gaselfie yun da. Piil. Yan lutoy ba? Ate mo sa Ano ka? lutoy ate. Lutoy. Ano nga lutoyan? Kahit ano nga. Aw nili kisakan kay pinahigda ang kuan ba na. Dili pinatuyod. Ari lang diri na. Isap. Boy ko sa kagi di kuga na. Ha? Uy, kuha ng sundang, be. Sundang ba? Ay sakto na. Ada bigas nang ibataga ka na sundang. Kat na. Kat na ang buytungol. Ang sundang to. Yes, eh. Na kay mito na. O pa hinog. Nay bunga. May bunga wa pa hinog. Hello, what's up mga tsoy? Nanami din mga on nami kay nangita mig butong ang nakuha namo ungol. Saon may magbinignet bid. Limit ya. Namit kayo among kaon oh. Nami sa babaw. So, let's eat na. Nami kapayas mo yung kapayas oh. Kapayas. Sausawan na hang kayo. Ano ba? Muulpot ba sa nimong almo ana? Tagbaw ka, manghang na. Kaon ta. Kaon ta guys. Kaon ta. Yung mga supporters ni Marvin diha kaon ta. Ang guys, was guys. Ulo gi imo dito kilid. Ah. Wala ang butong. Abi na lang butong. At tumig kuan ubos mo kuha. Diwas. Sige mga on sa mi. Napay mga prutas diri among kuan. Kakao. Bye. Yo, what's up boy? Ay, what's up boy? Hello mga choy. What's up boy? Awa mga choy, nay kakao diri choy. Daghan ginog Nami ba kay ning kakao kay kuan mura sayag kanang mangustin, mura sayag kanang si kurabaw tara watawang hindog o daghan kita. Tagmaran. Oh, kana dapa oh. Napas babaw oh. Di lang makita. So ato na nang kwaon. Idulog lang kamera ha. Ipo sa. Ay kana i-click lang. Big bitin ba no? Gabalibod. Ni king cobra ba? Snake princess ba? Sayang nga di Ayan, ang guys. sa mga kuan sa. So masaka na si Binsoy guys. Yan guys, nagpakita ang gilas na. Kaya ni. Kaya dara mga tsoy, tawa mga tsoy. Lahi Dara. Di po. Wala dara mga tsoy oh, hinog. Lami Oh. Oh. Basi gigabli na to, badyo na natak. Oh, daro. Ipit sa mga Daro. Ang uban nasa ubos, lasa na to kwaon ang nasa ubos. Sige ko ana.
Wala ang som ni kat na sa kumbugan. Iksa nito per. Ipalit sa bisig badyo ba? Ayo dili laon niya, dili ginabadyo lagi. Tamis lagi ni. Dili na badyo dia. Oh, dili tamis ni. Mabadyo na siya ugwan. Kuan sa laga. Basta badyo gito per. Marika diri. Daming kuan, daming play. Ah. Dara mo chi, mo ni kinadak ang kakao. First ever kuno. Darang hinog mo chi. Ambot lang guwang baka ni siya o. Tanaw nagnaba di bulbul mailhan nato kanang nay bulbul kay guwang na. Dodo pa di sa babo na. Dira na. Oh. Mura nagdahon. Yeah, sawa. Ito labay. Yeah. S1. Pa. Oh yeah. Just go. Lo. Lo, dagan kisum. Oh iya gini. Dagan kisum eh piste. Bu- Hang ra ba kinis baba ay kanang mata. Buhok yo. Oh. Oh yeah. Wah. Kisum nga choy. Wah. Last. Dara mga choy. Ang kuan ang liso ani mga choy ambot lang. Himuon ba kanina mog tabliya o himuon mong chocolate. Huh? So gipaak na tagso mga choy, manaog na ta. Sige. Wah. Pinakintak si. Kau ni at baboy lagi. Taro nga sa video na video. Padol diri layo ako taw ni mo ari ka diri oh. Layo asa nimo bro na ka sa laing dapit. Ara ka dira. Nabigay akong lagay. Oh, nana si tulo diri oh, mga choy tanaw nga toy oh. Ang nakapahimos diri kaon ang kwaknit og ilagda. Amo kaon sad ani mga kwaknit og naong. Kini kilambi kini asa to? Green ba? Oh, dira na green. Oh, kuan siya. Kanang murag may sour ba? Tingin ko suka ba? Dili ko ano mo guni hinog, latang na ba? Ah. Okay. Last, dala mga to, last mga to. Yap, pwede mo video. So last stage. Mana? Wah. Sorry, pag-arin sana. Lago. Ito. Okay. 1, 2, 3, fire. Oh, mga choy, lami kay mga choy. Oh, lami kay. Mga on to choy. Panay tao. Ito, mga on may mga choy. Wow, amazing. Ablihi ko, bi. Ablihi ko. Abli ka ni ba? Mga. Lang, mag ice cream. Napakpol mo. Ako lang ablihi, bi. Bijuhi ko. Asa no Bijuhan mo may binon hipon. sa tuhod. Kaya naumbak ba? Lo. Ah. Oh, ni oh. Tuyo dia. Isaw ang kuan. Uso. Nani may mga og kakao. Ni ibuwad ra man sa init, matipak ra mga pampan na. Di ko kay. Tamis kayo. Lamig kayo? Uy, sayang kayong sili pero. Ay, balik ka na. Lo, sige namut atay. Okay na. Yung gana asta tayo na ano. Atay mo lagi. Gibuak lagi. Tinas, usap lagi. Muli ipik sa kanang tetrog sup-sup eh. Hindi kilam ya. Mo ni paabot ako. Magdako niya. Magdaka. Ay tagsa ta, tagsa ta tulo. Tini ko. Init na. Ini mo. Ay pa. Alay ba?
Kailog. Isa. Ay mga tuy. Ay magsaba awa. Hello. Na guys. Murag kawan nun. No guys. Murag naidugdug. No, guys. Hello. No guys. Taga suka guys, suka. Na day tingog. Oh, ito. Ang gamukbang sa siya ta. Ay, gravy dia. Mamutong may guman. Nara mga tuy, nara diri ang mga kuan, mga daghan king bunga nga butong yan. Itangas videos babaw abi na mo na daghan dito. Mga kupamama ba? So nibalik lang mi diri. Ari lang mi manguhoy. Kay Ang butong mo ya, tubang dito mo ya. Dudong tiyo? Wala man hak-hak. Ha? Na, may Hakak? hakak. Asa buto kana? Oh, luyo na. Kaya ano bangan? Ayun. Mangana. Oh. Ito, dito. Sudah ka kato na. Kita lagi duha. Pay ibaligid mo boss, naikibot dito matunok ta. Bot dito. Naikibot dito sa ubos ang Kana, butong kana. ang kiting na mo matunok. Moy, kuya pa nag-usa ka. Manguha na mi. So ang procedure na to ani, ang procedure na mo ani kay siya una mo kat sa babaw. Nya mo follow ko nya ana siya mo follow ko siya dito, mo follow sa kunya. Di ingon sunod ko niya ba, follow siya, musakay ng palwa ba, follow man itawag ka ng palo. Palubak ba? Oh, follow back. Nya siya mag-atang na siya ako eksahan. Ako tigaon guys. Oh. Na, ako Siya- tigaon. Hindi ko ang TV still. Siya may tigsaw kay muuntol man sa tiyan mo, iya ang sawon. Ito na. Sige, bye-bye. Sauna na ako ah. Pero basig na ay kubra di. Aw, kada makakubra ka makakwata ka ni naog nimo. Ata sini bigap pero Gibidyo ko nimo ko. pisting bigap pero. Kini bigap pero ba? Wait klaro mo tabi sig apil. Bigap pero tabi apil. Dali muna. Moy. Iyo kay bukat-kat ba nana. Balik ka. Ano? Ako zoom. Murag bang. So sa mga tsoy ako na mukat-kat niya. Naikibot diri hapit ta nakatulog og kibot. Mukat-kat na ta. Dakiat lang ba? Mao na tong kuha oh. Tulo ka buok tagsara man na tulo kay di mi kahurot. Tulo ko niya, duha ra kita. Usa, duha, tulo. Pagkitaa asa ang usa. No, sakit yun. Magyang itlog wa na bagnos kay. Mao ni gipugong kay og ang itlog pa to nung usog ni kapyot ang itlog yan higot ba. Ngaon sa mig butong. Manal. Ako na mo drink. Okay. Dako ag lungag. Awa, dako kay ang gibuhat. Malumos ani ang atong ilong ani mapil og kuan higop. No, tagisa eh. Ang ilong ni apil og suyop kay dako kay lungag gibuhat. Ganan sig dako lungag. Dako nang lungag sa kuan. Nami diri naginom ni tangas na diri. Nabugwak na akong tubig. Ala si Papi may kasi mubugha og lubi. Guys, step 1 guys. Step 1 kay mo nang step 2. Water may kuan siya, kabotan ni. Kumusta way kibot dito? Mo ni luwag. Apoy. Asang Oh, may tubig? organic. Oo na mo naginom. Naitagsa tana. Kasi buak imong lubot na gabilang kad ka kuya. Kuya ug porma ko nimo gud bubuak og lubi. La way tubig. La kamalas ko daw nimo. Daro. Iya, asa na ito.
Bako ni tubig kay yagi. Wa ay abi estang ataya. Iyaway tubig kay ang kuan na buak. Kana day nam ni tubig. Wa may abli. Awo di tubig din hubas. So karon gibuak naman magkaon na ta. Natay kutsarita. Ambot kutsara ba kani kay wa may tarog lahap. Basta malugit. Oh. Ah, grabe ha. Apil mabagbol. Mari ganahan ako sa butong gani na ani. Kana gi murag sipon nga murag kuan murag tea. Ah, yun nun na. Awo. Kana murag sipon nga bagong gisubawan. Oh. Oh. Murag igit. Murag igit igsuyop. Manay gadahan sa mong tanaw na ito. Sila sa unsa tanaw na to unsa sila mukaon og butong. Kana bagid nga butong o katong usa ka butong ilang ganahan kanon. Yan guys. Guys. So ay pumbitin do. wala. Ay. Wow. Wow. Malugsot ng butong sa ilong ron. Oh. Basta mukha akong nagbutong, pinaanana, di mata ka naman. Guys mo. Asa imo butong mo ba? Utang guys ay. Nala ako nga sa cutter bagi akong lagay dito, manus sa bukan. Dali kuskus di ikaw ba igat-igat sa kabidyohan ka bitay. Ida. Iro sabi dali. Iro ba? Pisti na may iro ni kuyo. Look, kuyo do mukha mo butong pina ko na gikinamot. Da. Ge. Sa kan mong bagol? Buang gaduay. Unsa man mo ba mo na nagitik-tik. Ang buti mabit ko sa ulo. Sige suka, klaro ta. Yan ate. Ami sa mo rin gatas no? Mabuto ni lami nga butong gana. Kanang usa ka bulig kuha na ko eh. Gisud na ko bulsa. Nabukog. Nabukog mo. Usa ang unod nabot sa lingag-ngag. At mabit ilong, marong ilong. Kasi klaro mo kaon na ni. Wa pa man ni babay kay iya gisikma ang kuan ba? Yang gisikma ba ang unod sa lubi ni gawa sa ilong so dipan gyud mo ang Atayag no. ang gawa gini mi. Ihigop man nimo abos sa lingag-ngag. Bay adto na mi. Giraog yun. Tong iro. Nagpaginod ang iro tama. Ayo, giraog yun.